Ting. Salan samahan sanak sa Espiritu Santo amin. Among lahat ng man. Salamat kami Ginoo. Magdayeg kami maghimaya sa imong alan Ginoo. Salamat nining laing panahon. Igayon sa imong ihatag kanamong kinabuhi. Salamat sa imong pagpanalipod kanamo nining panahon karon. Akin tanan mong ipangayo sa ngalan ni Kristo ng among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mayong buntag, mga kaigsunan, yata sa Oktubre City. Aw, sa marong buwan na, tsa. Na ako'y kalendar sa luyo. Oktubre City. October 7, no? 2021, niya. Dini mga kaigsunan, kay niya matas buwan sa Oktubre, atong hisgutan kining pahisgutan sa Mahal na Birhen Maria, mahil tungod nining atong mga gimwaton natong mga Katoliko may suon ning buwan sa Oktubre. Kaya kining buwan sa Oktubre naghisguta og the month of rosary. Kay mao kanay pagpakita sa Mahal na Birhen dito sa Fatima. Naghisgut din he sa adoration o veneration oras pagpangandam na to. So niya ay mga pangutana nga naguna, naging on dia, what is communion of reparation and holy and who can you join? So na to, kuno ng pag tampo niya na. The communion of reparation can be done daily as a personal commitment. Mga eksyon and the monthly and the community believers in Fatima the Mother Mary asks for prayer and sacrifice for conversion and sinner of sinner and the forgiveness of sin. So mo kanay naguna nga pamahayag angay natong pamalandungan nining atong paghisgot karon nining buwan sa Oktubre, mga eksyon. Na ito lang, mga panghimnaot, salamat sa ito mga subscriber, pasalamat ko ninyo sa inyo ang pagsuporta. Na ako sa mga pasalamat, bisan pa na itong uban, nga wala pa maka-open na itong YouTube channel o na itong live. So, muna, kaming ako ha, paninguha na ito, nga nining itong pagsaulog sa 2021, nga ingon ta ika-kinyintos katuig na kasumaran. So mo nga maghisgot kita kabahin sa may tungod sa birhen may mong dili biblical may musan nga biblical kay maghisgot mata o mga pasid o mga pasidaan din is Biblia mga itoon. So muna atong magsiya mga panghisgutanan alang ni ana yan naman kay ang gospel group karon sa Lucas 11:3 ngadto sa 13 naghisgot man gud mahitungod og pagampo unsaon nato ang pagampo nga igsoon. So dinhi naay gitawag ni nato nga daily rosary is the best mental prayer because of we come more aware of the life Christ is the unrevealed in the mystery through the rosary we are led to understand the ministry the mystery of love actualize is the life of Christ and his mother the things we reflect on mold our action are product of through the rosary like a scripture contains the life of the passion death and resurrection in our Lord Jesus Christ hence we can see
with certainty. That is the ended mini Bible. Examination and consent and sacrament our reconciliation, mga igsoon. So, muna atong pagabatunan nining atong pagsaulog nining buwan sa Oktubre, mga igsoon ko. Many of the sin we commit are grievous offense against God. As such, of reception of Eucharist and is forbidden until a good confession is made. The daily examination of conscience help in regular practice in going confession to confession for a repent one's perception of sin. It make us the respond will God's evaluation of love and to become more aware of our own weakness and defense defect. It's make us humble enough to run to God for the pardon and mercy. It's time we open him. Confession also restores sanctifying grace and make our soul more pure and holy. So kining kasantos kabalaan di man ni mahimo natong tao, pero inabagan sa Dios mahimo nga makahimo puta ani mga igsoon. So mo nay ipagsabot mga igsoon nya ibang helium bitte and conspiracy against life. These are a two power book which tell all about the conspiracy against life. The Holy Communion receiving our Lord is Eucharistic or Eucharist unite ourselves completely with him, receiving and partaking of the body of Christ daily is a practice not only allowed but encouraged by the Church. It is the truly our Lord himself, him we sacramental receive in every Holy Communion, and who strengthen and protect us. We, for some reason, we are unable of receive the Holy Communion. We should make a spiritual communion. That is, we should tell our Lord that we regret our inability of receive him and the blessed sacrament, but desire but be united to him and our neighbor.
and defer love. Hence, we must know an spiritual communion, prayer by heart, so what we may be able to constantly renewal our love for Jesus. So mo na pasabot mga igsoon kunya Mother Mary gave strong hope and opportunity for men and goodwill to flight of Egypt by concentrating 12 to alliance of heart of Jesus and Mary and by living Eucharist nya concentrate a little of practice in the daily and monthly communion to receive kanabang pag-receive. Salamat sa inyo ang kuano watching, salamat ninyo reception praying of the rosary regularly, regular confession, reception of the Eucharist during the sacrifice in the mass, and the holy hour of the kinabang sa pagpangandam nato niini. So gitawag nag my Jesus I love, but the true are in blessed sacrament. I love them above all things and alone, for thee is my soul. Since I cannot new receive the sacramentally, come at least spiritually into my heart. Post the moment I embrace the unity yourself, the eternally today, never permit me to be separate from thee. Amen. The holy hour, kanang for Saturday manang holy hour no, or for Friday, yana. The holy hour, adoration, daily holy hour. Nya adoration help once and prolong his immediate or intimate union with Jesus in the blessed sacrament, mga ito. The specific way that Jesus asks of love him is the spend 1 hour with him each day and the blessed sacrament. Matthew chapter 26 verse 40. Each moment we spend of Eucharistic present of increase his divine life, his use and defend our personal relationship with him. He is truly and really there with them, his body, blood, soul and divinity, to adore Christ truly.
present in the Blessed Sacrament is to be consoled. His blessing heart and deeply grieved by the man. The man's its deference and in gratitude. The best way to do this is to offer to him the nine offices of the Sacred Heart is reparation for the nine throne which continue pursue him. If you and our family would want Mother Mary is thrown in his word and sabotana and crush the head of Satan, vigil in deference parishes throughout the Philippines. Check out your nearest parish in the first Friday, first Saturday. So, mau ka nagi painumdum sa mal na birhen. Imo na to, kini nga mau kaliukan sa first Friday and first Saturday. The communion of reparation vigil has already been established and attained along with this find out how to long can have your home consecrated to the Sacred Heart, consecrated to the heart of Jesus and Mary. Inquire from your local parish or diocese. This is one consecrate response we can make as a Filipino community to plight the culture of death is being promoted by the powerful view in the world. We need more soul to pray and make reparation for all conversion of sinner and the forgiveness of our sin. This is the best way of protect life and safeguard and sanctity of the family. Only through spiritual means can we fly an eternal enemy and win. So muna itong kita mayroon nga dili man sayon, pero kung ana ang Ginoo mas lisod, pero makita gyapon ang kahayag sa Ginoo mga Jon. So si William Sander, the Family Research Council sa USA, comment to Reproductive Health Bill. The bill of badly conceived in the has numerous problem, but I will limit itself to briefly discussing what are perhaps the most
agree injurious. So kanang makadaot ba nga mga butang niya na o lisod kayo natong imuon mga igsoon. So dita makasabot lisod kayong sabto na to niya na niya. So giawhag ta sa mahal na birhin nga mao kana ang atong imuon sa pagpangandam meaning mga butaga mga igsoon. Nga na sila gihimo dahil kinidugay naman ni pero ato nang iskutan maigsuon kay usama kani ka butanga maka hatag na to nini. Number one, the bill violate of constitutional rights of the parents to educate their children is accordance with their moral religious belief. If there are any such things as the universally recognized human rights, this is it yet of the bill ambitious in directing children regardless of this desire of the parents mga igsoon. So lisod makaya ning pag-aiskutan na to nga bahin nining maong hitabo mga igsoon. Kini kong mga balaod usay mao nay makahatag nitong kapandulan nga imbes to mahimong maayo mahimo nung kadaot nining mga pagiha. So angay gumagisgotan eh kaning mga doktor ug uban pa nga mga expert mahitungod niini mga igsoon. So sige lang kay mao manay tunggi kuan isgutan. So mudugang ta paghisgot nining Mama Mary called your prayer and sacrifice. So mo na itong iskutan, no? Dito mag-iskutan ng mga health nga kuan kay data expert na no? So din he, Mama Mary called prayer to sacrifice. Din he, naging yun there exists today a hidden plot no only to an elite to subvert of religious and national rights in this bid to form of one government. So naghisgot man tana na a new world order sa so muna ipanghisgutan sa makadaghana nga ang kalibutan gusto nga one government ra nya nasa i-order nga one government tibo kalibutan. Niya na, muna, niya, mahal nga birhen, ikinang lang mag-ampo ta, may tungo na ni. The conspiracy, conspirator behind this new world order make use the United Nations as their front, Dr. John Kuhlman. Committee of 300 conspiracy and the hierarchy Carson City USA American Waste of Publisher 1991 page 18 today this see nation of their agenda. The polite of the world of 4 billion peoples. So, murag the same sa man aning itabu uron nato, no? They claim that only 1 billion people should live of achieve
sustainable development because of continued depletion and natural resources. Their solution is the implement massive contraception, abortion, and euthanasia. So, mo kana ilang panglantaw, no? Nini, dito magkakomentaryo ni, maglisod ta pag-explain, pero mo nag-iiskutan sa mahal na birhen, nga magsakripisyo ta, magampo ta, nini mga panghitabo, o mahitabo na to. Nga, karong panahon na, murag lisod na tong sabtan ba, ang panahon. The first to be eliminate are the unborn child and youth of age of terminally ill and Catholics, Jew and black race and sinister plot is now being carried out. It's all third world. All third world countries there, the majority of the world useless ether are sent sana concept thread behind a sinner as seem is a premasonry. So again gihapon sa human life na to, no, mga igsoon. Salamat ni Brad Hilig sa iyang pagtanaw. Salamat, Brad. So mo na itong makita ba unsa gyud ang paagi nga kana bang maminos ang tao sa kalibutan. Mawala nga. Kini ba ang kinabuhi sa tao? Di ba ato? Naimugso na to ang kinabuhi, pero dili ato. Nga naman, ang Diyos may naghihatag kinabuhi, o siya rin may katungod niya na. Kita mga tao, mahadlok kang mudaghan, pero ang Diyos mo may tinubdan sa kinabuhi. Ano ba? Asa man taani mo hilig? Arita sa mawa ang kinabuhi? O garitas mapadayo nung kinabuhi. Di man siguro problema sa pagdaghan. Ang rason niya na ngawa maangay o ba maayo pagka tunol ang bahandi sa kalibutan. Mabuhi maghihapon ang tao tingali. Bisag unsa kadaghan na to, kaya ang Diyos may tinubdan sa kinabuhi ang agiyang pasagda, no? Kung mo ang panglantaw na to na kinahanglan yun ta maghimo ang contraception o abortion aron mo gamay ang tao. Nato makita sa mga nasod o sa lain mga nasod nga na may mga nasod nga wala'y mataw. Naunsaan pa man nato, o gatong tugutan suway pag-uyon nga kining mahitabo ni. Kanang itawag humanitarian brotherhood established in the 170s. Those means mission to the belt of kingdom material property. Di na tingali, di takaangkon ang mga ubang butang. Yan na. Pero ang Ginoo mo, provide gihapon alang sa kinabuhi siguro. Kaya mas mantigo man ang Ginoo mo pakaon na tong tao o mo buhi kaysa kanatong tao. Kita maayo tamo plano sa mga pagkaon, pagpuyo, unsa din na unsao na to pag-asinso, unsao na to magpuno ta sa bande. Pero ang Ginoo mas labaw pa man ng tigo, ano, eh. Especially kung
kinabuhi na atong gikinahanglan, no? Dayon ta, igsuon. Dos means a mission build. Amo na to, atong gibasa, no? A one world government under the reins of Satan. It is the master conspirator behind such significant political religious issue hitting all nation today. So sad kayong atong unahunaon nga kitang tao sayo naman kitang mawa o ang Ginoo mo imubuot, pero sayo na Dios Ginoo nga ang atong kinabuhi malambuon o atong kinabuhi mabungahon. Pero kita rin yung tao mo iwa niya na. Kaya rin gamay rin mukaon o gamay rin tao. Unsan man baga city sa lungsod kung gaya tao. Unsan man baga siyudad o baga lungsod sa barangay kung wala tao. Nahimo ang barangay ngantos pagka lungsod tungod sa tao. Ugmo na itong angay itang mahuna-hunaon ba ng egsoon. Muyong tanga, kining kinabuhi lang daan, ha? Kining kinabuhi, huwag sabisang kinsang tao kahatag kinabuhi. Tinood, na tao ang anak, gikas ang mahan o ginahan, na ay kinabuhi. Pero wa man siya, di man siya biyan control, di man siya ka-control kayo. Mamatay na iyang anak, di man siya ka-buhi. Pero ang Diyos makabuhi man niya anak. Kami lumandaghan namin, dusi may kabuo. Kami mo nagsuon. Nga, naiusa na mo, wapang minyo. Sagara na mo, minyo naman. Pero ang problema, sa kami kaniyadong gagmay, nabuhi man mi. Dili inon hupong, hubuhong sa panginhanglan tungod kay kuwang man. Kakaon na may kato sa kadlaw. O nga, at to jugas uma, mangita ka panginabuhi. So, nabuhi, naabot mangyapon yening mga panahon na karon. Sa ato pa, ang akong duda nga ang Ginoo, bisan sa kadaghan na mong pamilya, bisan sa among kalisod, nagpaluyog yapon ang Ginoo sa tabang. Nga, ang hinungda niya ito, nga, yun ato po may kayo, may simba-simba, wala may pag-ampo, wala tanan. So, morning, nahikawan sad mi sa mga panalangin sa Ginoo tungod kay wa pud mi mo appreciate nga ang Ginoo ni adtong panahon na namo mutabang. So, mo nay naka lisod namo ni adtong panahon na. Wa may pagtuo, wa may pagampo sa Ginoo, nya nay pagampo dito mi Protestant. So, wala madibilap among prayer gikan sa among mga bata, no. Antod kaming tanan magsuod. Swerte lang ko ani kay naka-cut-on ko ani sa pagdinhin ako Cebu. Pero tanan ako mga igsuon. Naisa kag-igsuon ako nga mampuon or duha. Ang usa driver mas pare, ng laki. Pero mampu musimba man, ng laki manimba man. Pero ang labing kuwang na mo, ganiyan to, huwag may pag-ampu, laktod pag-asulti. So muna yung nagkalisod yun eh. Maghantod ka ron akong kinabuhi. Wala jud ko tagamta mo kag amo gaway nagkalison. Sulti yan tulong mo maigsoon. Di man lang salim ng among ipuyan, mahal man. 11,000 ang bayra. Way labot sa kurente o tubig. Nya, napay internet. Extra man yung internet bayranan. So among income, dili gyud amo gaway. Igo ra gyud makakaon o katulupod sa usa ka adlaw. Kaya mong kuhaan paglain, wala, di nang paigo, no? So, mo siguro po, sahay ning naka-ingo na mo, kay wa may igong ikahalad ng atos Diyos, tungod kay wa po may igo nga butang, nga angay alang sa Diyos. Kaya mong kuhaan, gamay, purti pa misa, kada Sabado, 50 pesos, mo sahay dili pa kay wa po halin, sa among gamay nga pangita. So, lisod yung kayo, ya. Ako, tuog yung ko nga ang Ginoo
bisan ning kalisod na mo, nag-uban ako. Ugunya, makalingkawas sa gihapon may nining kalisod na mong isagubang karon. Lahid na ng pagkapakaroon ing nun ko, nga mauna, wadyo ko'y ako. Gani, maluoy siguro nang akong atuan, hatag-tag mga Bible study, mga permitting uban pa, pila kong tagaan o plete o panggasolina, kaya na ako'y motor. Di maisip, niya na, no. Ganong ako nag-hiskot ko kani, nga mahal nga birhen, nag-awaga na. Nalisod, di na to maabot bitaw, di na to maabot ang planos Ginoo nato nga unta. Kung naatas Ginoo, wala magikuwang. Nya ako naakos Ginoo, kulang man. Inoon rin sa mong pamilya ron, murag ako rin may nagservisyos Ginoo po. Ang uban, simba lang, ang uban, dili makasimba. Kaya daghang mga rason nga di makasimba God tinon. So mo na nga, daghang kaguol o kagulanan nga ako nasa gubang. Tingali di ko kaabot sa among agka-50 anniversary, mamatay ko tungod sa problema. O kaguol, kaya kini magbalhin-balhin kagpuyo, nyawa kay igong kwarta. Kinsa magoy mo suporta ng 11,000 ang buwan. Lisod kayo na. Na ako nga wagi jamong pangita bisang piso. Kanang akong isaligan kung naay kauban akong muhatag. Naay senior na akong madawat. Mao ra gyud naay akong makita. Pero ngayon nga na ako'y extra nga ako yung personal nga kita. Wala. Ngunay kinaluuyan ako ron panahona. Unya mag-apply kong trabaho, di na ako madawat kay ni anak ko pangidaron nga 62. Wala mo dawat nako. Manawat siguro ko, mamasura, mamunit og basura. Maura siguro na akong sayon na pangita. Puro lisod sa na, nga establishon kay. Kinanglan sa gawag, mamasura ka, mangita, pugag imong hot dance basura. So na ah, kalisod na ko koron. Oh, ang among bayron nun matagbuwan, murag maabot og 25 mil. Among bayron nun. Nya, o sara mga anak na ako nangita o akong asawa, so ako wala gid. So mo nang lisod yung kayo maigsoon. Nga di man ko magpakaruning nun bitaw. Kay lisod man ni magpakaruning nun tanga na puno ta so kahimtang niya nagtanaw sa ato nagkalisod. So lisod yun as in. Pero kada adlaw ko nagampo nga ang Diyos may muntag brad. Okay ra brad. Mutabang sa akong panginahanglan. Oh, di man ko gusto ako na ako'y mission nga dili man sad ang pamilya na ko mubabag, wala man ko'y babag sa akong mission. Pero nga ako lang sa kahit kong kahimtang pagkang lisura gyud. Muna nga bisan kada adlaw ko niyan eh maghisgot. Patabang ko sa mahal nga birhen. Og inigsimba na ko. Mangayo, Diyos ko's Ginoo panalangin. Kaya di man ta makalaw tayo sa kinabuhi kung daghantag problema. Nalit ang mamatay, matay ta sa atake, matay ta sa kaguol. Hindi ta mamatay sa COVID, mamatay ta sa problema. So, yun na na, mga iksoon. So, di na to maisip na ang iksoon. So mo na nga sacrifice sa kinabuhi ang iksoon. Ay dili man na to kining ma-pressure ang Ginoo, no? Ay tingali, nahibawad yung Ginoo nga ako naglisod. Nakalisod ko sa kong kaimtang. Oh, di man ko mag-uol sa mga biste, sinina, karsunes, na ako anak. Pero kaning bayro nun, matagbuwan sa balay o pagkaon, lison, mga eksoon. Okay man ang naiginamu sa ubulad. Kana, og na ah, pirme.
Ya, mahal man ron ng bulat, mahal ang kuan, ginamos. Ako, nag-ana radyo ko nga, wag ko sudan mo kaon. Okay na ko. Basta naalay bugas kayo, wame na pas mo sudan. Basta naalay pagkaon, mga eksuon. So din he, usan ni sa lisod nga inunta nato tumanon ng atong kinabuhi nga kuan kay daghan man tag mga kabalaka no, daghan man tag mga kahadlok niya na. So muna maigsoon akong ishare ninyo nining buntaga, inaot ko nga inyo kumasabtan nining akong pag-isgot about sa birhin. Tingali usana sala mo hinungdan og babag diya sa grasya nga among buot kabuton. Kadugay na ako din si Buwa. Puhantod karoon wala ko yung balay. Nga naman kay gawas pa, wako mangita o wako igong pangita. Ugo niya, nagsigi ko sa misyon wako magtanaw sa ako ang kahimtang asa ko, higda o puyan. Nyamanin ako nga anak, kay mangita o apartment. Tabangan nagbayad. Nga ako, wala ko igong pangita. So, nang hinaot ko nga, nyo kong iampo nga, mulaw tayo kong kinabuhi, labi na din ining misyon. Ako pa salamat na ko gyapon sa Ginoo kada adlaw. Nagdayag ko kada adlaw sa Ginoo, ugun niya, nangamuyo kong tabang. Kay mauman na ang mensahe niya sa gospel nga, ayaw mo kunong pag-ampo. Diyas pag-ampo ninyo, pangayua ang inyong gikinanglan. So, muna, diyas sa ebanghilyo rong adlawa, ako nangayo, Diyos Ginoo nga, tabangan ko niya. Labi na nining prayer sa kang Monsignor Chupilo Kamumot nga dunggo nuntas Ginoo ang akong ipanginanglan aron ko magpalaban ni Monsignor Kamumot. Og naatos Monsignor Kamumot karon panahon na pagkakita sa akong kahimtang maluoy gyud siya nako muhatag. Salamat ko gapon kasi ka kuwang ko, itagaan ko 200. Akong gitahit ang 20 pesos na upirin ganina. Apan dili po panahon, kay napoy ubang adlaw Merkulis, nga wapo ko dyan mong mada. Nga mauwaw mong kumangayo sa mga tao. Laktod pagkasulti, ako magpaabot na giyong hatagan. Besan sa kong kauban sa community. Kanang naay kauban ako, nga mga adunahan, na. Pero bisag usak ka diyo. Mauwaw kumulitok nga tagay ko niyong peso or 10 ba or 50 ba 100 ba maulaw ko ana. Apan ug hatagan ko nila, mudawat ko na may kauban po namo nga maghatagon. Kasagana nila maghatagon man sila, dili lang kaysa physical, maghatagon po sila personal sa mga butang nga akong gikinahanglan. So mo lang ni Maikson atong i-share ning panahon na nga sa akong kahimtang naglisod ko karon gayon. Dili man ko makalisod man ko og tampo sa pagbayad ang inda kong bayronon matagbuan. Nga ka namong pobre, lisod mi mo bayad ang kantidara. Nga na, nga. Samasang ka mo puyo. Kung mulubog ko skarsada din na, na ay daghan nagsuroy-suroy din na, abuaon ko ibutang ko sa basurahan. Kaya na ang lubog mong kusdan. Yan niya, mauwaw sa ko. Yan na. Okay naman tako, kakurang usa. Nga mo, lubog ko sa balay, aw sa dalan. Another sidewalk, tulog ka, karton, tabon ka o plastik, karon di ka mabasa. Okay na ako na. Pero ang problema, kuhaon kag na ay mga kada magsuroy-suroy bitaw nga mang check up anang naga higdas kasada karga kanila. Pero salamat lang ko gihapon sa akong pamilya nga ni support na narbaho nang itaw panarbaho double ang ilang buhat dry pass carbon tarbaho sab. So ako ani mura ko na di man sa ko sugo-sugoon sa balay. So, mo na, mahigsoon. Sakitan ba ako usahay?
Pero tamahin mo apa nangyayo kus Ginoo og tabang. Ang kinahanglan ko niya na. So muna itong siring, yung lawa, tungod sa gospel. Muna may itong giskutang gospel, anong Lucas 11, unya, kapitulo 11, niya, versikulo 5, nga 2-13. Nga, yung Ginoo pangayo kamo. So diha sa paghisgot, kinahanglan ko pangayo, panabang sa mahal na birhen, nga niya na, og dili lang kay kanamo, na ako'y pamilya, na ako'y mga igsoon, mga manghod ako, unsi kabuko mga manghod ako, na sila'y pamilya, na mga anak, na iba na, na asawa, niya na po ko'y mga apo, pagumangkon, niya po ko'y nanay, si Nay Pining, na mag-birthday karong Sabado, Oktubre 9, tawagan ko sa kong manghod, wagyo ko mo, wagyo ko'y katunol sa kong nanay, sa iyang binitihan, birthday na siya og si Tintay si Tim Taliyang Idan o Morpana kay kuan man ko 65 ako 62 magwang mo kong nanay magwang mo nanay na kong 15 katuig so mga si Tintay City po diyang edad tingali so muna ang iksuon unsin ako kabuk mamangon nagkatag Miss Pilipinas niya was sa Pangasinan na sa kaniang Pampanga na kuan dito na narbaho na sa Liti napod sa ubang lugar salamat ta sa taga Sambuanga na nag watching na to nagtanaw. So, mana mga ikson? Mana itong pamalandong, ingat lawa nga, bigod salim, lisod yun ang akong kahimtang karo. Pero, no, ay sige lang yapong kugalagan sa Ginoo. Sa ngalan, sa mahan, sa anak, sa Espiritu Santo, amen. Among lang itong mahan, among pangayon mo, imong panalangin, ingat lawa, kaya ikaw, naghatag mo kasi, minsay, pinagis mong anak, si Kristo sa Ebanghelyo, San Lucas, Kapitulo 11, versikulo 5, ngadto sa 13, nga ayon ka siya nga mangayo kami. Di at pinagis pag-ampo, natabangan mo kami sa among pagpanaw sa kinabuhi, labi na nining misyon na mo, Ginoo. Ngayon ta, ordinaryong tao, watay mailhi sa kalibutan o sa mga silingan o sa mga katawan. Among pangayon, Ginoo, ang maligoon mo, nining among buhat, dinha sa hilong, bisyan dayag sa uban, ya, saluwa pud mi sa among mga sala nga mo'y hinungdan babag namo aron makabot namo ang mga butang nga among gikinahanglan. Kinahanglan mig bay kapuy-an nga amo ang balay kaugalingon apan wa pagina mahitabo daghang babag problema Ginoo. Mapinagi si mga anak si Jesucristo na ipadala nimo imong hinabang panalangin namo. Kini imong tanan ni pangayo sa bulawanong o dugo ni Kristo. Nagiula nga mapanalanginan ang among pamilya. Pinagis mahal na Birhen Maria, mahal na Birhen, tabangi mi. Senyor, Teopilo Kamomo, tabangi mi. Panalanginin ang among ipangandoy o giampo sa hilom, ikaw na ibawad yung ka sa among kasing-kasing Ginoo nga nangandoy mi mga butang nga aron among gamit nining kinabuhiya. Tinintanan mong ipangayo, kanunay kanimo. Amen. Sa alam sa man, sa anak, sa Espiritu Santo, amen. So, dagang salamat sa nag-watching na to, sa live o sa YouTube channel. Salamat sa mga subscriber na padayon sila o subscribe na to. Itong mga pahinaot, pasalamat alang sa gugma sa Diyos. Salamat na ni Brad Clyde na gitgano na nag-watching o sa taga Sambuanga del Sur sa to'y lugar ni Brad na Sambuanga del Sur. So, dagang salamat sa inyong pagsunod ni atong programa. Amen.